Akong technique kay kung usay ako na mag-imbita ron nya kay maluoy pugos ako mga sakop dili kakaon lami kay ditong sudan. So akong technique meron ko tong ay sige ganahan ta ko salamat ka unya kay nao nakaluto naman diri gakuan mi ga tulamig isda tawagan ng tinagbuan kaganihang buntag. Siya dali ragod. Nya, manihapon naman mi. Ya sige, sagdi-sagdi na kay padadaan ratik ka. Oy, mangumbira ta naman hunahuna sa nangabilin no kay galamit ang usap dito ato mga kauban sa balay galuspad na kay gahigop ra en tawog sabaw sa kalamungga, may kay sabaw sa kalamungga nya. Ulo ra en tawo. Ana, oy para-paraan ko dai. Ako na jud. Pero ako mangayo ko, grabe ko. Makaingon ka nga dili padulos pangayo ako mga words of wisdom. Kamalukod dai mo dalag istorya dai ako pa. Si Ma'am Ellie pa. Iyam yan ang mga salbahis nga matandog ang tungol. Oh. Ayaw na kay strong da Cheryl kay kanato diri binuangay. Ayaw na kay katandog da Cheryl ha kay kaniamo ra bago diri sa online class mga binuangay ra bago nis daman das madutlam. So gituk-anon ta mo kung usaon guna siya pag technique para makadala mo. Another style. O another style, Ireland Bangay Siso. Ganahan ko sa ngabi kong mag-istorya ka, Madam Eli. Another style. Kana makadala jud kag sudan, di ba? Uskalamisa magyud mo no mangkaon. Uskalamisa. Kani teknik na ni di na ni tambag ni teknik na ni day. Para-paraan na ni day. So paminaw jud mo kaayo kana manghingong birahay pareho nako no nga usay kita ra usa imbitaron ato ubang sakop dili imbitaron teknik na ni akong gitudlo ninyo. Dili ni siya pinasagad. Ani ha, imagination. Use your powerful imagination. O ana, di ba mangaon mo? Pag humagpangaon, padulong nagpanghingi, nakatulong na kag soft drinks, kuhaan ang mga plato. Bahigunin mo ng plato. Kana, aswat-aswat yung kag plato. Bit-bit ka padulong sa kusina. O dayo, kung feel ni mo, nga war na kabuyaga, padayon si imong gibuhat. Kana, pag humanjog panghipos, hawiran jud ka sa tagbalay. Maikog mana kay nitabang ta. Di ba maikog mana? Isang, pero si tag dire salamat kaayo dai imo kung gitabangan dai. Sige lang kay lainan lang tika unya kay to pa may sobra maunay technique. Kamo di mo mahibalo sa mga technique mo nang di mo ka take out ako. Anad ko ana dai. Expect doctorate ko ana PhD na PH care. O ing nako musipyat di ba? Ana gana. O dayong napatong akong unang tiktik ng gitudlo ninyo mingon nga kanang naurang ako nalaman ning mga bukog-bukog ni mga sobra-sobra madam unsa man nimo ay ako na take out ni kay sayang po ni ulang lamog-lamog pag-abot sa balay pinhagi saktig munggos di ba pa-bright tayo na day or kanila ko pinaka-worst kani may pinaka-worst. Kanang gikan ka sa inyong balay, then giadto ka sa nangimbitay nimo, then hala, pag-ura ba ko na humagkaon, wa madyo ka ni daan, oy, kaadtoon biya ko niya, kay busog naman ko. Wala dito nga. Sige lang, uy, ato na sa balay. Kay birthday sa akong kuan, pag umangkon, ato lang gyud. Kaon ra ginagmay. Wala, pag-abot nimo dito, lagmi mga sudan, mga minala mo imong target, mga minala. Istudyuhin yung mga minala mo target kuha kag mga minala, mga imbutido, mga fish fillet, mga kanang panit sa lechon, katong sa abaga dapit, ibutang nas imo, ayaw butangi kanon, ayaw butangi og katong mga sarsyado, o katong mga sinabaw, ayaw, kay wrong na siya katurang mga minala. Ayaw butagig tabios. Ay, Ma'am Jackie, Linon Cashmin. Oo, Girlie Digman, ayaw. Hinay kag kaon. Timing imong kaon ha. Ayaw jug pagdalig kaon. Timing. Kanang imong friend, balik-balikan ka ana, masin nagpangutaw, okay ra ka? Soft drinks, tubig, dessert. Masig nagbalik-balik. O hangtod, hinay ra jug kag kaon. Dahil hangtod mo abot na ang point sa event nga hapit ng mahuman. Napamauliay na ang tanan. Dayong, may kala, mauli na ko day, kaya napa ko trabaho day. Wa ba yun ako nahurot day, kaya giingnan biya ikaw day, nga nakakaundaan ko day. Na
gana kay ko ganyan kay lamig kay sudan dayon niya unsaon na malaman ni Ving Rodolfo Arlen Bangay Siso nga. Magi naman ko kahurot ani day. Ma, ang tag-iya mo ingon mismo nga. Ay, sayang man na. Day plastic i-take out na lamang na. Ayaw dayog paisip to giting na la. Ayaw ma'am, maikog ko ayaw ra ma'am. Uy, lain ka ayo ako ra magabit-bit og plastic. Ay dili, ako'y mo putos. O tanawa, siya pa'y mo putos, siya pa'y mo offer. So naka-take out ka nga wala kay sala, di ka maulawan, take it from me. Effective dili. Effective. Ayaw jog ko kay ako is expert jog ko ana day. Expert jog ko ana day. Oh. Nakana kanang naorang ganahan ka makakaon imong sakop. Nay usahay pod nga na. Alay ato biya sa balay da. Dada mama nimo. Arnold Torres shout out. Mami Esti Dorem. Dada mama nimo. Sabuta imo mama. Ing na ama. Ayaw rag kuyog ako ra unya. Ako na'y bahala. Oh, dayon shot ka. Muni mga teknik ako itudlo ninyo. Unsaon pag take out nga wala mo'y sala. Oo. Kana bang mga sigwi ra ba pero safety ka yung pagkaputos. Rona Belay ni Daguman ni adto ka sa birthday. Mindang, oy, ikaw ra man lagi giinabet ko nga daday mo mama. Ay ako mama kay kuan pa kuno da pagitrabaho. Hello Chokoy Raya dia sa Australia. Napagitrabaho di siya kaanhi pero nitugon na ba to siya nga basig na ay gamay kuan ra iya katurang kuan iya katong usat ang paborito gali lumpia ara lumpia. Ihisgot ng pagkaon og sudan nga dili kay halinon. Oh. Emil Damundo. O tinuod na. Ihisgot ng kanang sudan nga dili kayo halinon. Unsa man pansit-pansit, bami-bami. Di ka na halinon sa kuan. Sa mga birthday, mga unsa okasyon, ing narang. Wala pa kakuyog sa mga magaplano to mo apas diri pero tanawa oras naman murag di na to kaapas pero nitugon to siya nako nga miskag kuan ra kuno kanang katuyar paborito kanang bami o lumpia kayo ganahan man siya ana. Ang tag-iya mo na laina si auntie. Sige lang ako ray bahala ni auntie. Bali po si auntie, uy, lumpia, pansit. Daga pa kang giluto din mga labing sudan. Inas auntie nga, ako na bahala. Padadaan ako siya, patilo na ako siya na malimit na sudan. O, tanawa, padadaan ka o niya. Miss kang usay, padadaan, alam, magputo siya us kabuok, nagduha kabuok. Daghano nagputo sa tagbalay. So, minito say, daghan na makakaon. So, salbar na tong puno, kabuk na nga bilin. Ayaw, jug ko, day, ayaw. Ay, Nicole Cavano, mga good morning, Gesto ni Bayhonan. O di ba? Ako pa pa-adviseon ko ninyo ang mga butang. Expert ko ana dahil leave it to the expert. Muna ako kasal, birthday, tanang okasyon. Pero ako nag-level up na koron. O nag-level up na koron. Mayroon rago ko dito ng haladay, lami lagi ni inyo ko anday. Siyempre kay Ma'am Eli gugunuhay, Ma'am Eli unya entertainer. Basta entertainer ka, basta kabalo ka nga lipay na kay imong audience, lipay kang tagbalay, na kay you are privileged, na kay dako kang pabor sa tagbalay. Tinuod na day. Tinuod. Gaandaw na daw kog silopin day. Nas U-box na day. Mga teknik da Delia Dilema na nas U-box. Oo nya. Ma'am Eli naman kada yung na-entertain ka, lami pong pagka-entertain, nalipay tanan. Muadra ko kay jadi ulahi mo kung mukhaon basta event pagkanon ko dili ko after na po ko mukhaon sima tingali ko gamit pero kanang kaon jud after sa event dayong min ako dito halati lamig kay pagkaluto ning beef steak dis amo ni order anity wow wala siya nga sure ka ma'am giganahan ka unsa man papustan ti ka. I could die. Pwede na to magamit ato mga kacharcharan sa kinabuhi dai para ang purpose sa jud masalbar to nga bilin sa balay. So, ay Gilord. Oo, di ba madam oy na ko same jud na daghan Nicole pasangil. Ay, dili pasangil, di na pasangil, lahi man na pasangil. Ning ako diskarte dai. Diskarte. Si tag post this Facebook. Si tag post picture taan ng lechon. Picture taan ng lami kay sudan sa buffet. Unya ato mga sakop dito na nagbitay na to mga apapangig kay tablo nagpangos atong gahi kaayong pinirito nga kaupat ng giprito dis gamit na pug kaayo nga mantika. O di ba? Oh, ana na mga teknik.
So karon nahibalo na jud mo sa mga strategy on how to do it properly. Nga di ta maulawan. Oh, kay mapunta mga ayo. Makakaon na mapunta sa tinuod lang pero sa ngalan nga na naghulat naton. In the name of those people who are left behind, Diskarte 101 pahipi sa oh. Tayon kanang style pud nga pauli-uli. Kana lami pud ang style nga pauli-uli ding hawid-hawiran ka. Kana agud naagoy dako kay grasyang mahitabuan na Charlene Bangkal. Naunya na uli. Dali gyud ko. Bitaw unya na uli. Sige ra good. Muuli na di ko kay unsaon to nangabilin sa balay, wala pay kaon. Ay, kadang hawid-hawid. Kadang hawid-hawid, makasalbar po na siya. O kadang pauli-uli, baka timingon, guni mo kadang busy pa kaayo, baka kadang busy, unya, di pating ululi. Munay style, pauli-uli na yung ka. Ayaw ko, day. Gi-studyhan ko na ko na, day. Kanang pauli ka, dayon di pating ululi. Kasi sayo, apo ka, ayaw pa gani. Wapa gani nagawas ng mga dessert diri. Ganapam ako mo stay unta unya kay unsaon to nangabilin dito way kaon. Luoy po ka isa nga tanan, ako rin na salbar. Ah sige. Pag-egong sige, kuha na yung plastic dai. Salbar tanan. Ibitay ang bring house sa alad. Ay nako.